Lahi sa ko dire kay manglaba ko. Nga, waswasana na lang na, ma. Waswasanan, wala pa gani ko kasugod og panabon. Dugay pa na, ma. Kapoy, di kayo ko. Unsa di trabaho nimo? Nganong gikapoy man ka? Ikaw hinoy akong patrabahoon ani ron. Kung nandun ako na isa ng katab, ma, ha? Kadapit kliro. Hello? Hello? Dunguga, oy. Hello, Maria. Uy, Maria, clear. Ang sana yung dala. Kinsa na kirara? Uy, naana na pod ning duha ka amiga nimo. Walay dula ha, kay manglaba ta. Daghang kaitag mga bulingon. Punan bitaw na ko ng tab, ma. Sabutan mo, ma. Kamong duha ba? Pamauli ra gud mo? Kirara, naami telepono, oh. Ali, magdulak ta, Kirara. Wala mo kakita nga naay trabaho si Kirara. May mamo kay wala mo trabaho sa inyo ha. Kirara, madungog gud ang tingog ani dire, nig maghilo ka mo bagting sa dalunggan. Sige, clear testing ra god. Halawa Kirara, ha. Hello, hello, Maria. Na. Ali na. Palingog-lingog lang nin duha oh. Ma, papabitaw ka ng waswas. Magdula sa amin. Bantay lang ka karon ha. Makatilo nang imo duha ka amiga sa ako ang kasaba ron. Claire, Maria, patisting ako ninyo, be. Pagtawagon ta ka duol dayon ha kay magpabomba ko. Sige, ma. Patistingan ako. Sige ka. Hello, Kirara. Kumusta ka? Kuya Wani, mutingog yun di ay. Ako na pod, be. Ako na pod. Hello, Maria. Kumusta ka na? Na, tinungod no. Naay murag ka na magtingog-tingog dire sa kuwan nga muhunghong. Nakuyaw ka ayo mo. Halawa, Kirara. Madungog no. Gani, dito tas kakawan niya magdula. Tara! Hello, Kirara. Are you fine? Are you there? Pasagad naman kag ingon oy. Are you fine man akong giingon? Sige ah. Hello. How much your name? Unsa na pud ka na yan itubag ron, Maria? Pasagad lang tubag ba? Langan, unsa diya langutan na magkag how what's your name? Di pila day 14 years old. Maria, ako na pa'y pangutana, be. Sige na. Sige, kang. Hello. Kirara, tarungan ko ano ang kaning PC ba kay hinay kayong signal. Ay, bantog ra hinay di ay kay ako din natamakan ang PC. Kirara, are you Bisaya? Yes, I'm Negra.